kasayuran pinadailang, dali ra kay mahibawan. Doon na sa kasayuran gitaguan, ginumluman ang ayang kuykuyon sa katawan. Mauna ni ang Kasayurang Kinuykoyan. Si Mayor Baste Duterte siyang latest press conference ni Tuaw, kauban sa mga Marcos o mga Romualdez, gusto na sila og kalinaw. Di ba sila raman say nag-una-una og tagaw-taw? Di ba sila man gani ni pakapin og balikas sa ilang mga yaw-yaw? Di ba sila mo nagpauna-una og pakauaw? Nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ilang gitawag nga bangag o hilabihan kataphaw? I don't know kung unsay tinuod nga hinungdan. Nganong si Mayor Baste Duterte humok na sa iyang baruganan. Siya may himalikas kayo entablado sa mga rallies nga ilang gipasyugdahan. Unya ang presidente o iyang pamilya mangyud ang iyang paborito nga tirahan. Pero karon naghisgot na siya og kalinaw. Mura umurayim og jutay sa katalaw. Mura murayim sa kabanga pastadyaw. Og labaw pang murayim sa mga pasangil nga taphaw. Wa din mo sukaranan sa inyong mga pasangil nga giluwatan? Wa din mo mga ebidensya diha nga gikuptan? Nga bangag ni presidentiha biktima sa illegal nga druga sa iyang pamunuan? O nga daghan kay mga illegal nga mga kalihukan nga gipasyugdahan kini bag-ong pamunuan? Daghan ba yaunta bang pag naglaom nga inyong kapamatud-an katong seryoso nga mga pasangil sa kahiwian nga inyong gibuhian, inyong gipirahan ang labing tag-as nga mga opisyal sa bagong pamunuan? Kay kung tinuod na doon na may mga ebidensya, angay ipagawas na ning higayuna o mahibaw ang katawan unsa rin kakawatan kining gobernoha. Di na kasaligan kining mga nagtungkaw sa kahum ining nasura. Pero ditalaw man, pakighigala naman, pakigpis naman si Mayor Baste Duterte, diabot na ba siyang katalawan? Or desperado na lang yun ang mga Duterte ning higayuna? Di na masabtan ang silultihan o body language nila. Usay, agresibo kay nga mo atake ining administrasyon na, sunod higayon, hilabihan na sab nila ka upoy-upoy, labihan na ka kalma. Utanyag na sab dayon og pakighigala. Sa nakadungog mo og kasayuran nga wa na mo mahibaw-i? Kanang mong kasayuran naglabigit ba na sa ICC? Doon na ba may arrest warrant nga nahibawan? Doon na mo'y detalye? Kano sa i-serve ang mga arrest warrants diya sa Davao City? I think na-realize tas mga Duterte sa pagkakaroon. Wa gid sila nag-anan sa administrasyon. Ang tanang alas gihuptan ni Ferdinand Marcos Jr. karon. Mahimong ang mga Duterte iyang pasayawon, mahimong ang mga Duterte iyang patuyok-tuyokon, mahimong ang mga Duterte iyang pakanta-kantahon, siya magbuot sa ilang kaugmaon.